Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo, kay gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tao aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao moila kanimo ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakiguban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pabuhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan nga akoa imo, ug ang tanan nga imo akoa. Ug diha kanila gipasidunggan ako, ug karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang Amahan, bantay sila nga diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausah, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang Ginoo sa iyang pagpakatao sa kalibutan nakighiusa sa tao. Karon nibalik na siya ngadto sa langit aron makumpleto ang kahiusa sa tao ug sa Ginoo. Kumusta man mo karon? Nahiusa pa mo sa Ginoo? Ang mutubag wa mahiusas Ginoo. Kay kanang nahiusas Ginoo mutubag man gina. Ug wa ta mahiusas Ginoo, nahiusa tas kalibutan. Matud pa ni Kristo, muanha ko nimo Amahan, mahibilin sila dinhi sa kalibutan. Nagampo ko para kanila, pero wa ko magampo para sa kalibutan. So kining kalibutan gihimo ni Ginoo, kompleto na ni. Din asya magampo para sa kalibutan. Ang iyang iampo nga ang mga tao nga nagsunod niya nga niapas kalibutan dili unta mabiktima sa kalibutan. Unsa man ning kalibutan nga iyang gipasabot? Ang mga sala nga nias kalibutan. Wa ba mo sa naa? Na ano? Na mga sadaan kay mugnaw, ako sadaan sa kugnaw. Muna nagampos ang Ginoo nato kana kun mo sunod ta niya, pero di kita mo sunod niya, di ta mo tuo sa iyang mga gisulti, adili ta maapil siyang pagampo. Muna kining simbahan
kinahanglan gyud mamimbro ta sa simbahan, pinaagig bunyag kay ang simbahan nagampo matag adlaw, pinaagi sa mga pari, mga madre ug kining atong misa. Kining atong misa dili lang ni siya para ra nato dinhi karong nanimba. Kada nato celebrate og misa, that is for the whole church. Nya kinsa tong active member sa simbahan, kanang nahiusa pa sa simbahan, ma-benefited niini. Mao mo ingon ko nga ngano man sa Pilipinas makamanage pamantag smile bisan pag maigo tag bagyong udit. Ini kaingon ugma bisag wa nay balay mukatawa ra man yun. Inyong balay sa guba sad mukatawa dito sa ubang nasod, labi nas mga dato-dato nga nasod, maigo na silang mga hurricane uban pa diha. Grabe yung depression, guol yung kaistanan, guol magyan na silang maigo lang nag-abog ilang naong, guol na sila kaya mabati ilang naong. Minus kayo o kaning itawag na to bag endurance of pain. Nganong kita diri taas mga itag endurance sa pain, bisag way hapit bugas sige lang yapog tungit, no? Bisag way bugas sige lang yapon o kanang linibakay, way trabaho sige lang lingkod linibakay, hingot anay linibakay. Nganong ingon man ta na ka-relax nga magtan-aw nato ang ubang mga nasod nga particular kay income, ingon sus, you are wasting your time. In our country, time is gold, time is diamond, but you are wasting your time from morning to afternoon. You are just sitting down talking nonsense. Pero mura na siya nonsense, pero nonsense ba yagit tinuod? Pero nganong maka-afford man ta ana, relax ra man ta. Para nako na benefited ta kay sa Pilipinas 80% pa solid Catholics or Christians in general. 80%. Daghan pa kayong sigig prayer meeting, sigig misa, ana, daghan pa kayo ta din eh. Pero mag-uol po ta magunahuna kay daghan sa ato mga Filipinos nga nagtan-aw sa Pilipinas nga wa gay ayo. Muna lumba gyud og ambot ka karon na usab na baka ni nga paradigm mangandoy gyud ang mga Pilipinos nga mobiya sa nasod kay tuwa ditong maayong panginabuhi sa gawas. Daghan kay tayong ana og mentality. Wa na sa inyo. Okay lang tuwa kas gawas basta di lang kamo tamay untas Pilipinas nga di madapa diri pabilin tag Pilipinas bude patay ta. Nako ha? Patay? Ako di ara lagi ko diri, daghan mo lagi kolekta. Di bitaw. Mo na atong mentality. Ngano man? Because we are following ni sunod ta sa standard sa kalibutan in terms of salvation. Mo na nagampo si Kristo. Makakita unta ta sa tinuod nga paagi aron ta maluwas. Ug unsa man ang paagiha? Kinahanglan mahimo gitang kabos. Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Unsa maning kakabos nga gihisgutan ni Kristo nga makapa nag-iya nato sa langit, mao ni siya ang kanang dili bitaw ta muangkon nga kitay tag-iya bisag usa ka buok dinhi sa kalibutan. Kay ang kalibutan dili ato. Agianan ra ni nato ang kalibutan. Tuay gapaabot nato nga langit nga tuan na rong Ginoo dito gahuwat. Gilingay mong tupad. Na excited na kang muadtog langit. O pabilin lang ta dire. Maingon gani na siya, ayaw lang sa karon. Kana naigo na nas kalibutan. Nya peligro na nang maimpierno. Kana bitang magpangwili kas kalibutan. Tanawa si Mama Mary, pagpatay siyang anak, okay. Si Kristo, pagpatay niya, okay. Si San Pedro Calungsod, atong patron, atong Santos Dinis Visayas, pagpatay niya 17 anyos, okay. Si Lorenzo Ruiz, na ani siya ay asawa, ngay anak,
Pero pagpatay niya dito sa Japan, mga 40 years old, 42 ba? Okay kayo. Wagi problema. Nga naman, tungod kay ang kalibutan, dili ni mo'y atong pinuyanan, agianan. Muna ang taong kabos, nagipasabot ni Kristo, the person who loves heaven and disown the world. Disown the world. Iyan is Ginoo. Do not own it. Mo na sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Na? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Dios, dayga ang Dios, mga gingharian sa yuta. Ang pasabot ani, muilaon ta ang atong mga pangulo sa yuta nga ang Dios mo'y tag-iyas tanan. Dili kay kita maoy mangangkon na kita'y tag-iya. Kay musangko gitag gubat, pinatyanay. Sangko kita ana, kay isig naman tag-inang kunay. Pero na na inyong silingan, mag-inang kunay na mo sa inyong yuta diha, mga boundaries, sangko gimos kinihaay. Inang kunay ta natong kwarta, bisag man nagsuon, magkinihaay gyud ngadto sa korte tungod sa mga kabilin nga wa mayong pagkabahin. No? Namo na wa pay nagkinihaay ro sa inyo. Di mo tubag. May paning atong mga kauban nga wa mangangkon sa ilang kwarta, ilang gipalit og slot, no? Nindot kay niya. Ang atong halin sa atong SBF DAG para sa atong pagpadayog tukod sa kumbinto niabot na og 20,350 ka slots. So, pakpak. Ang ato sang special slot para sa atong pagtapos sa Flores de Mayo karong umaabot Domingo, Mayo 28. Ang atong gibaligya nga slots, 10,000 slots sa MMPP or Mother Mary's Protective Power. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 7,545 ka slots. So, pakpak yapon. Ay 2,455 na lang ang slots na available, tag 100 per slot. Kasi din amo kapalit ani. Nganong nangahalin man ni siya? Dili lang ang namalit taga dinhi, all over the world ngaming angkon nga sila kabahin sa simbahan. Anong nangahalin ni? Miangkon sila nga ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, magamay man og madako, kabahin sa simbahan. Mao na itampo sa atong kalihukan. Kita sa dinhi naghimo taning mga activities sa manang pagtukod og kumbinto aron sa pagpakita nga kita naningkamot nga ang simbahan mo'y atong hatagan og nindot nga facilities. Kay anhi man ta dinhi magtigom, anhi dinhi ang formation, anhi dinhi ang mga gatherings sa atong mga magtotoo, pagpalambo sa pagtuo na. Kay kung nangangkon pa ta nga ang simbahan dili ato, maingon kita, ari ako sa amo magtukod, bahala na sa Padersiano diya, sao na niya. Niya kay niangkon man mo, congratulations. Para sa wala pa mo angkon, sugod-sugod na mo pangangkon, kay basin o niya mukalitag kamatay, dili sa taangkonon sa Ginoo dito sa langit. Ningon siya, those who acknowledge me here on earth, I will also acknowledge before my Father in heaven. Kinsa tong moangko nako din his kalibutan, ang kunon sa nako nga ako dito sa langit. Pero kadtong dili moangko nako din his kalibutan, di sad nako ang kunon dito sa langit. So kanindot anang pagkasultiha, giangko na tandaan sa Ginoo, wap ata mga matay. Ini kamatay na nato puhon, wala na problema. To anatay kasudlan dito. Nindot gyud ma-excited ta nga mosulod ngadto niining maong gingharian nga giandam ni Kristo.